Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mupahigayon og candle lighting activity karong gabii sa Tacloban City alang sa paghandom sa mga namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gibag-o ang Regional Development Plan alang sa Southern Mindanao tungod sa kadaot sa bagyong Pablo sa miaging tuig. Mipahimangno ang Baguio City Fire Department sa mga mulupyo sa syudad pag-amping sa paggamit og pine wood aron walay sunog karong Pasko. O gibuksan na ang estatwa ni kanhi South African President Nelson Mandela. Mupahigayon og candle lighting activity ang city government sa Tacloban karong gabii aron paghandom sa ika-40 nga adlaw sukad miigo ang bagyong Yolanda sa Kabisayan. Magsugod karong alas 4 hangtod sa alas 7 sa gabii ang candle lighting activity. Mohatag sab ang Department of Tourism og 1,200 ka mga kandila nga maoy ipasiga sa napulo ka kilometrong dalan gikan Tacloban Airport padulong sa Anibong. Ibutang tupad sa mga kandila ang hulagway o ngalan sa mga namatay tungod sa bagyo. Mula kausab gikan airport hangtod sa Anibong ang mga apektado sa bagyo. Himuon ang candle lighting activity aron makapadangat ang mga namatyan sa ilang pahasubo. Mubisita si United Nations Secretary General Ban Ki-moon sa Tacloban karong weekend aron makita ang kadaot mugna sa bagyong Yolanda. Matud ni Ban ang iyang pagbisita sa syudad kabahin sa kausa sa UN batok sa climate change. Mangulo si Ban sa Climate Change Summit sa September 23 sunod tuig, samtang nagpaabot siya nga maumol na ang usa ka kasabutan tali sa mga nasod sa 2015. Misaad na sab ang UN nga mohatag sila og $791 million alang sa relief ug humanitarian efforts alang sa mga lugar nga nagrabihan sa bagyo. Gidali nagtiwa sa gobyerno ang katukuran sa kapin 200 ka bunkhouses sa kapin 20 ka mga lugar sa Eastern Visayas. Ang usa ka bunkhouse dunay 24 ka kwarto. Duna kini common nga kasilyas ug kusina alang sa mga survivor nga ginisenyo alang sa mga typhoon survivor. Matud sa Department of Public Works and Highways, makabalhi na mga survivor ug ang ilang mga pamilya sa December 22 o sa dili pa magpasko. Bigahin ang gobyerno og kapin 200 million pesos alang sa katukuran sa mga bunkhouses nga gama sa plywood ug coco lumber. Ang Department of Social Welfare and Development maunay muila sa mga pamilya nga hataganan og lugar sa mga bunkhouses. Gibisita ni Senador Cynthia Villar ang 4 ka lungsod sa probinsya sa Leyte uban ang mga opisyales sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug Philippine Coconut Authority. Si Wilmark Amazona adunay detalye niini. Wilmark? Menchu, gawas sa relief goods naghatag sab ang grupo ni Senator Cynthia Villar ug mga corn seeds, vegetables, ug coconut seedlings ngadto sa mga mag-uuma sa lungsod sa Tanawan, Dulag, Hulita ug Mayorga. Gidasig ni Villar ang mga mag-uuma sa pagbalik gilayon sa pagumaaron mabalik sa normal ang food supply sa probinsya. Nahatagan sab ang mga mananagat sa lungsod sa Dulag ug fishing boat, lakip ang patrol boat alang sa marine protection sa dapit. Gihatagan sab sa senador og 400 ka SIM o GI sheets ang matag LGU aron ihatag ngadto sa usa ka gatos ka panimalay sa matag lungsod. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Buksan pagbalik ang Robinson's Place sa Tacloban sugod karong Huwebes, 6 ka semana human ang bagyong Yolanda. Gibutyag sa Robinson's Retail Holdings Incorporated nga buksan sa management ang kapin sa 5,000 ka square meters isip temporary selling area sa mall alang sa mga mamalitay sa ilang gikinahanglan karong Pasko.
Matod sa Robinsons, kini ang paagi sa maong mall aron matabangan ang lokal nga ekonomiya ug makabarog pagbalik ang mga negosyo sa syudad. Apan giangkon sa Robinsons nga unstable pa ang power supply sa mall, mao nga bukas ra ang malls gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Dugang sa Robinsons tungod kay generator set ang gamit sa mall, dili una sila mamaligya og frozen ug refrigerated items sama sa fresh meat, isda ug ice cream. Padayong mag-operate ang temporary selling area sa mall samtang duna pay mga major rehabilitation nga gihimo sa mall. Bisan apektado sa bagyo ang Robinsons Mall, mas nagrabihan ang kadaot niini tungod sa pagpangawat human sa bagyong Yolanda. Gipaabot nga ilusad pagbalik ang mall karong April 2014. Gibutyag ni Rehabilitation Czar Panfilo Lacson nga karong pang Pebrero makabuelo ang rehabilitation effort sa mga lugar nga nagrabihan sa bagyong Yolanda. Ang detalye sa report ni Luigi Flores. Gibutyag ni Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Secretary Panfilo Lacson, giplan sa paniya ang mga detalye sa rehabilitation plan. Mipasabot si Lacson himuong sumbanan sa rehabilitation plan ang gihimo sa Banda Aceh, Indonesia, human kini naigo sa magnitude 9.1 nga linog ug tsunami niadtong 2004. Dugang ni Lacson ang Banda Aceh Rehab Plan mihatag og importansya sa transparency ug sa papel sa private sector. Baka hindi kayaning mag-isa ng gobyerno on top of all the problems na ma-encounter along the way kapag purely government effort. Kasi alam naman natin yung bureaucratic red tape at saka yung analysis paralysis of some department. Sigon ni Lacson, mihatag ang National Economic Development Authority kun NEDA og rehabilitation plan atol sa labing unang cabinet meeting nga iyang gitambungan ni adtong December 10. Apan walay labot niini ang private sector. Duha pa kadagkong kompanya ang buot motabang sa rehab efforts ug sa pagsagop og mga lungsod sa Kabisayan. The private sector will present to the line agencies how they will go about adapting and rehabilitating a particular municipality in Eastern Samar. Dugang ni Lacson, gamito niya ang policy of inclusion, inay exclusion sa mga buot motabang. Himuong priority ang permanent housing alang sa mga survivors, tungod kay duha ra ka tuig mulungtad ang mga bunk houses. Isunod ang pagpaayo sa mga eskwelahan ug mga ospital. Giangko ni Lacson nga dili paigo ang pondo sa gobyerno, busa dunay pledging session ang mga private companies sa unang semana sa Enero sunod tuig. Kapin 100 billion pesos ang kinahanglan aron makabarog pagbalik ang Kabisayan. Sigon ni Lacson, giimbestiga na sab ang mga giingong nakakuha kickback gikan sa Yolanda Rehabilitation Fund. Hindi mo mayales na meron talaga magsasamantala and kailangan talaga yung ears talagang sa ground para ma-monitor din lahat yung mga shenanigans, yung mga kalokohan. Otherwise, maraming masasayang na pondo. Malaumon si Lacson nga matiwas ang 85 hangtod sa 90% sa rehabilitation plan sa 2016. Luigi Flores, Solar News. Sa Pagadian City namutos ang mga sundalo og gift packs nga puno sa mga school supplies alang sa mga kabataan kinsa biktima sa Zamboanga City siege ug sa bagyong Yolanda. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, sa Menchu, moabot sa 200 ka gift packs ang naandam sa mga sundalo ubos sa 1st Cavalry Squadron. Matag gift pack adunay sulod nga 8 ka notebook, usa ka ballpen, usa ka lapis ug usa ka sharpener, uban ang handwritten Christmas message gikan sa mga estudyante sa Nabalan National High School sa lungsod sa Tukuran nga kapartner sa mga sundalo sa bangong proyekto. Matupad ni Cavalry Squadron Commander Commanding Officer Lieutenant Colonel Antonio John de Vinagracia, inay nga mopagayon og Christmas party ilang nahukman nga mopalit og school supplies aron ihatag ngadto sa mga kabataan nga biktima sa bagyong Yolanda o sa Kabisayan sa mga bata nga biktima usab sa kagubot sa Zamboanga City. Sayo niini ang tibok 1st Mechanized Division diin nasakop ang 1st Cavalry Squadron migayon usab sa katidad gikan sa ilang Christmas bonus alang sa Typhoon Yolanda victim. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Misaka na sa sobra 6,000 ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 6,069 na ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Sobra 27,000 na ang samdan o nagpabiling anaa sa dulan 1,800 ang missing.
Sobra 3 milyon ka pamilya o sobra 16 milyon na ka mga tao ang apektado tungod sa bagyo. Sobra 35 billion pesos na sab ang danyo sa infrastructure ug agriculture. Mukabat sa 781 million pesos ang danyo sa agricultural crops ug livestock sa 16 ka area sa Northern Cebu atol sa bagyong Yolanda. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Menchu. 16 ka lugar sa Mihanang Subo ang gitumbok nga ground zero tungod sa kadako sa danyos sa agrikultura. Sa forum kaganinang buntag, gibutyag ni DA Regional Technical Director Marina Hermoso nga labing dako nga kadaot sa livestock sa Mihanang Subo anaa sa poultry. Gibada-bana kini nga mukabat sa tunga sa milyon ka pesos ang Mihanang Subo na ila sa kadaghan ni ini og poultry. Matud ni Hermoso, mang-apod-apod sila og farm tools ngadto sa mga apektadong mag-uuma aron makapabarog kini og balik sa panginabuhian. Matag Municipal Agricultural Officer gitahasan karon pag-ila sa mga eligible farmers pinaagi sa mga farmers organization. Manghatag sab ang DA og 40,000 mango seedlings tungod kay usa ang mango industry nga grabing naapektuhan dito sa Bugos City, Bantayan ug Midilien. Samtang Menchu ugma i-distribute dito sa Camotes Islands ang mga vegetable seeds. Ang pag-apod-apod ug mga binhi sa mga areas nga naigo sa bagyo kabahin lang sa short-term rehabilitation program sa Department of Agriculture nga gitakdang matapos sa May 30 sunod tuig. Ang livestock rehabilitation usab magsugod sa 2015 hangtod sa 2016. Menchu. Daghang salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, may hatag og mensahe si Santa Claus alang sa mga bata sa tibuok kalibutan. Ang detalye sa among pagbalik. Mipahimangno ang Baguio Fire Department sa mga mulupyo sa syudad pag-amping sa paggamit og Christmas lights, ilabi na kay daghang balay migamit og pine wood isip bungbong. Gipasabot ni Baguio City Fire Marshal Joe Fernand Bangyod nga kadaghanan sa mga balay sa syudad gigamitan og pine wood isip panagang sa bugnang panahon. Apan matud ni Bangyod, daling masunog ang pine wood kung kini mainitan pag-ayo sa mga light bulbs tungod kay sagad sa mga pine wood adunay pintal nga gigamitan og polyurethane o kaha lacquer nga pulos flammable substance. Giabisuhan ang mga mulupyo sa pagpalong sa ilang suga og electrical appliances sa higayon nga wala sa balay sa taas nga higayon. Niadtong 2011, duha ka sunog ang miulbo sa syudad atol sa bulan sa Disyembre tungod sa electrical overloading. Samtang 5 ka fire incidents niadtong December 2012. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, Sunstar Super Balita ug Cebu Daily News, duha ang patay sa disgrasya sa bus sa Badyan, Cebu kagahapon. Gibuksan na ang estatwa ni kanhi South African President Nelson Mandela. Kining balita gawa sa nasod ug uban pa hatod ni Sara Velasco. Gibuksan na ang estatwa ni kanhi South African President Nelson Mandela nga anaa sa Union Building sa Pretoria. Kini kabahin sa pagsaulog sa South Africa sa ilang Reconciliation Day kagahapon. Gipanguluhan ni South African President Jacob Zuma ang unveiling sa estatwa nga dunay gitason nga 9 meters ug gama sa bronze. Gihulagway sa estatwa si Mandela nga nagpahiyom og daw mahinangpon. May kantidad og $800,000 ang estatwa nga gihimo sa duha ka inila nga South African sculptors. Matud ni Zuma, ang estatwa miila sa mga natampo ni Mandela alang sa kagawasan ug pag-undang sa apartheid regime sa South Africa. Gihandom sab sa unveiling ang centenary celebration sa Union Buildings, diin giinagurhan si Mandela isip presidente ni atong 1994. Namatay si Mandela ni atong December 5 sa edad nga 95 tungod sa impeksyon sa baga. Gilubong siya sa Kuno Village sa Eastern Cape ni atong Domingo. Tungod kay nagsingabot na ang Pasko, nangandam na ang Ornament Town nga Tralpuaha sa Mexico sa ilang mga handmade glass nga mga decorations. Midagsang ang mga mamalitay sa tibuok kalibutan sa maong lungsod tungod sa ilang mga sahi nga Christmas decors. Maporma ang glass pinaagi sa hand blowing ug pagpainit niini ngadto sa sobra 750 degrees Celsius nga kalayo. Halos katunga sa 50 million nga production sa Tralpuaha matag tuig
gi-export ngadto sa Estados Unidos, Canada, Japan, Malaysia ug Europe. Ug mihatag na si Santa Claus sa iyang mensahe karong Pasko ngadto sa mga bata. Kini gihimo sa Santa Claus Village sa Rovaniemi sa Finland. My wish is that all the children in all the schools around the world would become friends, would help one another, support one another if there are problems, and therefore become real friends and everybody would be equal. And I wish you all a very Merry Christmas. Sulod sa main post office sa Santa Claus Village, midaghan na sa halos katunga sa milyon ang mga sulat alang kang Santa Claus. Ang Rovaniemi ang nagpabiling usa sa mga tourist destinations sa Finland. Niadto miaging tuig, sobra 300,000 ka mga tao ang mibisita sa Santa Claus Village. Sarah Hilomen Velasco, Solar News. Sa among pagbalik, gibag-o ang Regional Development Plan alang sa Davao Region alang sa musunod nga 3 ka tuig. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Salsar, Davao, midaog sa recount ang usa ka incumbent barangay captain sa Davao City batok sa mikontra sa iyang kadaugan. Sa Bandera, Mindanao, headline ang disgrasya sa Skyway nga nakapatay og 18 ka tawo. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, gihatagan sa usa ka Taiwanese group ang mga indigent families sa Northern Mindanao og bugas. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, napagkang sa kapulisan ang pagpangatake sa NPA sa police station sa Josefina, Zamboanga del Sur. Sa Mindanao Daily, Caraga, misalmot ang mga local contractors sa Mindanao sa rehabilitation efforts sa mga nabagyuhan sa Kabisayan. Og sa Mindanao Daily, Davao, gipalig-un na sa Tagum City Government ang seguridad sa syudad human sa kamatayon sa magsisibya nga si Tata Butalid. Gibago ang Regional Development Plan alang sa Southern Mindanao kun Davao Region alang sa musunod nga 3 ka tuig. Ginganlan og Pro Davao ang development plan gi-update tungod sa kadaot nga nahatag sa Bagyong Pablo sa miaging tuig. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Bencho, gitambungan sa mga local chief executives, key government agencies, civil society organizations, academe, business groups ug private sector representatives ang launching sa updated Regional Development Plan sa Southern Mindanao karong bago. Si National Economic Development Authority Deputy Director General Margarita Sionco mo'y bisita sa launching samtang wala makatambong si Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balikasan. Ang bagong development plan nagdala sa tema PRO Davao, gitumong sa pagkabot sa tinguha sa rehiyon nga mamahimong Rising Global Frontier sa nasod. Giaprubahan sa Regional Development Council 11 nitong Hunyo ang updated RDP nga mo'y muhulip sa orihinal nga plano alang sa mga tuig 2011 hangtod 2016. Usa sa gitanaw sa updated RDP ang mga kausaban taliwala sa paghapak sa Bagyong Pablo sa rehiyon sa miaging tuig. Ubos sa plano, gitinguha nga maabot sa 8.7% ang gross regional domestic product sa 2016. Mapasaka ang employment rate dili menos sa 98% ug underemployment sa 15%. Pagpasaka sa labor productivity ngadto sa 6% gikan sa negative growth nga 5.1% sa 2011. Gitumungsab ang development plan pagpasaka sa total investment sa rehiyon ngadto sa 29 billion pesos inig 2016 uban ng 10% annual growth rate. Pagpasaka sa annual average income, pagpalambo sa kinitaan sa mga labing kabos nga mulupyo o pagpamenos sa gidaghanon sa mga kabos. Ang Davao Region ana sa ikasyam nga labing taas og poverty incidence sa 17 ka rehiyon sa nasod apan kinadatuan sa mga rehiyon sa Mindanao. Usa sa matag 4 ka mulupyo kung 25% sa mga pamilya sa Davao Region giisip ng mga pobre. Sa mga probinsya sa rehiyon, ang Davao del Sur nga naglakip sa Davao City mao'y adunay labing ubos og poverty incidence samtang kinatasan ang poverty incidence sa Davao Oriental nga ana sa 37.8%. Mencho. Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City.
Formal nang giangkon sa New People's Army ang pagpanulong sa Kibawe Police Station sa Bukidnon sa miaging semana. Sa usa ka pamahayag sa Mount Apo Sub-Regional Command sa NPA, nagangkon ang mga rebelde nga nakasakmit sila og dili mo menos sa 7 ka Armalite rifles ug mga pistola. Wala pay labot niini ang duha ka pulis nga ilang napatay ug 3 nga nasamdan atol sa 10 minutos nga panagsangka. Sa Cagayan de Oro City, gidahig sa dakong opisyal sa Japanese International Cooperation Agency JICA ang kaandam batok sa disaster sa mga rehabilitated facilities sa Cagayan de Oro City Water District. Si Cheng Ordonez may detalye. Cheng? Mencho, ang mga facilities baguhay lang na rehabilitated human magbubatol sa bagyong Sendong noong 2011. Gidahig sa Chief Representative sa JICA Philippine Office, Takahiro Sasaki, ang kaandam sa facilities batok sa mga disasters. Ato sa turnover ceremony sa Deed of Donation, gidahig ni Sasaki ang Cagayan de Oro Water District kung COWD. Matod ni Sasaki, ang gihimong pag-ason sa COWD sa kahimanan niini, mamahimong sumbalan o standard sa ubang public facilities aron makasugakod sa kapalagman. Kuman sa bagyong Sendong niadtong December 16 ug 17, 2011, maayo pagkaguba sa water system sa COWD. Tinundan nga mao kini ang unang gitagaan og pagtagad sa Japanese government pinaagi sa JICA. Niabot ang technical assistance sa JICA ngadto sa 52 million pesos nga gipaagi sa Local Water Utilities Administration alang sa dinaliang rehabilitation sa nagubang facilities. Nanghinaw si Sasaki nga ang gihimo sa COWD masunod sa ubang lugar nga baguhay lang usab na igo sa katalagman sama sa Kabisayan. Mencho. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Nahatagan og libreng bakuna batok sa influenza ug pneumonia ang kapin sa 200 ka personnel sa Zamboanga City Police Office. Gihimo ang paghatag sa bakuna kaganinang buntag sa Zamboanga City Police Headquarters pinaagi sa Department of Health Regional Office. Mao kini ang unang higayon nga nahimo sa Regional Health Office alang sa mga local police. Kapin sa 1,000 ka pulis ang gipaabot nga makabenepisyo ning maong proyekto sulod karong simanaha. Matag vaccine nagkantidad og 5,000 pesos. Nagpasalamat si Zamboanga City Police Office Officer in Charge, Chief Superintendent Mario Yanga sa DOH ug sa City Government sa paghatag ning maong benepisyo ngadto sa kapulisan. Nagpadayon ang UP Planads team sa ilang consultations uban ang nagkalain-laing grupo alang sa reconstruction o rehabilitation plan sa Zamboanga City. Nagsugod ang consultation sa miaging semana uban nila ni Interior Secretary Mar Rojas, Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson ug Defense Secretary Voltaire Gazmin. 9 ka barangay sa Zamboanga City ang apektado sa kagubot ni adtong Setyembre. Ang consultation nga giuluhan og 3ZR mitumbok sa 3 ka punto. Ang relocation balik sa orihinal nga gipuy-an sa mga mulupyo, consultation sa mga apektadong komunidad ug pag-apil sa security ug safety plans sa tibuok syudad. Gipasalig sa mga national government officials nga adunay igong pondo alang sa reconstruction sa syudad. Taga-Basilan Province ang nag-una sa mga candidate soldiers kinsa nakapasar sa Jungle Warfare Mountaineering Operation Course sulod sa 1st Division Infantry Training School sa Zamboanga del Sur. Si candidate soldier Rodel Babaw, taga Isabela City, Basilan Province, nag-una sa 138 members sa candidate soldier course class 318. Gisundan si Babaw sa class standing nila ni Richard Aninyon ug Nover Riliera kinsa pulos taga Mulave sa Zamboanga del Sur. Nagsugod ang training ni adtong Hunyo ug unom lang sa 144 ka candidate soldiers ang wala makalampos. Sports News uban ni June Tariman. Pildi ang Cebu-based team Southwestern University Cobra sa Game 1 sa 2013 Philippine Collegiate Champions League kagahapon pinagi sa UAAP champion De La Salle University Green Archers 64-54. Paringuhaon sa Lasal matapos ang series ugma diha gihapon sa Phil Oil Flying V Arena sa San Juan. Mao kining unang pagsulod sa SWU sa PCCL Finals sukad niadtong 2007 diha nakasulod ang University of the Visayas isip unang team gawa sa Metro Manila nga nakaabot sa finals. Dito sa Zamboanga City, gisugdan kagahapon ang City Sports Division Meet dito sa Don Pablo Lorenzo Memorial School sa Barangay Santa Maria.
Sahi sa mga nangaging division meet, ang mga dula himuon sa danlaing eskwelahan tungod kay di pa magamit ang Joaquin Enriquez Memorial Grandstand na maunta ang main sports venue sa syudad. Ang grandstand gigamit pa isip evacuation center sa libuan ka pamilya nga apektado sa kagubot niadtong September. Bisan sa kakulian, masaligon ang mga education officials nga maayo gihapon ang performance sa mga athletes sa syudad alang sa regional meet sunod tuig. Sa Cebu City, mipatawag ning mga gutluwa og news conference ang Alaska Basketball Cup aging pagandam sa ilang Boys AIDS Group Basketball Competition sa Cebu, Metro Manila, Lucena ug Davao. Mao na kini ikaduhang pagpahigayon sa competition nga apilan sa mga eskwelahan. June Tariman, Solar News. Panabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Matod sa pag-asa, ulanon ang Southern Mindanao tungod sa low pressure area. Mapanganuro nga doon ay hiningato sa kasarangan nga pag-ulan o thunderstorms sa Zamboanga, Palawan, Samar ug Leyte, Bicol Region, Aurora ug Quezon ug ang Cagayan Valley tungod sa panag-abot sa easterly winds ug sa northeast monsoon kun amihan. Hinay mga pag-ulan sa Cordillera ug Ilocos Region. Base sa Metro Weatherscape, dunay pag-ulan sa silangan sa Northern Luzon. Mikatap na sab ang mga pag-ulan sa Mindanao, paingon na sa Western Visayas. Sa Luzon, ulanon ang Calapan, Lawag ug Baguio City ug dunay thunderstorms sa Tugigaraw, Legazpi ug Puerto Princesa. Apan maayo ang panahon sa Tagaytay ug Metro Manila. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay sa thunderstorms sa Tagbilaran, Dumaguete ug Tacloban. Apan maayo ang panahon sa Iloilo ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, katag-katag sabang pag-ulan sa Cotabato ug Butuan ug dunay sa thunderstorm sa General Santos ug Zamboanga. Apan maayo ang panahon sa Cagayan de Oro ug Metro Davao. Mao kato ang latest dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Adunay gipahigayong briefing si DILG Secretary Mar Rojas karong orasa atong paminawon. Mapalakas, lalo pa natin mapatibay yung kaligtasan at kasiguruhan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng Pasko. Bago tayo makatanggap ng mga tanong, I'll just ask Chief PNP to describe yung kanilang meeting together with NCRPO Valmoria with 153 na mga mall operators kahapon. Mga 153. Actually, kahapon po, nag-meeting kami ng mga mall security personnel and operators at napagkasunduan doon that we will go deeper doon sa cooperation at yung detalye ng mga kooperasyon na yan will be handled by the NCRPO. So yung mga diskarte kung paano natin mapipigilan yung mga masasamang loob na gawin ng kanilang mga ginagawa sa mga kababayan natin, lalo ngayong Kapaskuhan, ay pag-uusapan lalo sa madaling panahon ng mga district directors. Bawat sitwasyon may solusyon. So iba-iba ang sitwasyon. Mas maganda na kung sila na mismo ang magbuklod-buklod at magbalangkas ng kanilang mga gagawin na to improve the present security situation. So essentially that was what was taken up yesterday. For specific questions on each of the police districts dito sa NCRPO, the district directors are also here. So we can now take your questions. Sir, may incident din sa Mega Mall ng January. Kasi sa niyan sa suggestion ng panahon ni General Espina, ano po ba nangyari? Nagkaroon ng pagpapatupad pero hindi consistent at saka medyo lumambot or humina ang pagpapatupad nito. No? So ito yung isa sa mga natuklasan natin dito sa pag-uusap na meron na ngang policy na ganun magmula nung January, no? Halos 1 year na nakalipas. Nung bago nangyari yung insidente ay lahat nagpapatupad at lahat may kusa na pagnanais na tumupad. Magmula nun ay sort of nalusaw or humina yung kanilang commitment, no? Hindi naman sa pagbibigay ng excuse, pero ito ay mga suggestions lamang ng PNP dito sa mga mall operators na ito kasi sila naman talaga ang may kapangyarihan sa kanilang mga policies, no? So mariin naming sinasuggest ito sa kanila noon pa at hanggang sa ngayon. Isa pang sinasuggest namin at mariin din namin na sinasuggest na itong mga nasa pintuan, itong mga nag-i-inspect ng mga bag, no,
ay dapat na every so many hours ay binibigyan ng pahinga. Kasi nababato ang tao nagiging less alert dito sa mga gamit o kasangkapan na ini-inspect nila. So, ito yung mga halimbawa na mga suggestions at mga recommendations ng PNP na sasariwain namin muli sa mga mall operators at saka sa mga owners. Sir, meron din kasing criticism na lumabas na parang, di ba may CCTV footage nga, pero hindi naman siya ganun ka-visible. Would you suggest or would you, I don't know, implement na magkaroon sila ng mas powerful na mga camera sa mga malls? Well, hindi mo makuha talaga lahat ng anggulo, no? At saka hindi mo rin maiwasan na yung mga masasamang loob ay umaanggulo din na I'm sure kinase nila yung joy. Tiningnan nila kung saan yung mga anggulo nitong mga camera nito. At saka either nagsuot ng sombrero o kaya inaangguluhan yung kanilang muka na patago dito sa mga cameras. No? So, ang isa na magandang suggestion ay magkaroon ng real-time observation. Ang CCTV kasi ngayon is after the fact. Nagre-record lang yan no? Pero hindi na merong tao na nagbabantay at tinitingnan lahat itong mga screen na ito at nagbabantay kung ano ba talaga nangyayari. No? So isa yan sa mga suggestions na mariin din sa owners. Ano po ba yung idea na... Mao kato ang briefing nga gihatag ni DILG Secretary Mar Rojas bahin sa seguridad sa mga malls. Kini human nahitabo ang pagpangawat sa SM North EDSA sa Quezon City ni adtong miaging adlaw. Gisugyot ni Rojas nga papahulayon sab ang mga muhimo og inspeksyon sa mga malls aron mas alerto ang nagbantay sa mga malls. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisita hisab ang among website, www.solarnews.ph. O galang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.